Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Mao kini ang mga pulong nga nabungat sa mga apostoles ngadto kang Hesus human nila makita sa Hesus nga gikan nag-ampo. Apan mga igsoon makapangutana kita. Ngano ka nga nagpatudlo ang mga apostoles kang Hesus sa pag-ampo? Kung atong hunahunaon, ang mga apostoles, mga Hudiyo kini sila. Pasabot diana, aduna sila'y kaugalingong pamaagi sa pag-ampo. O dili lang kaugalingong pamaagi, aduna sila'y kaugalingong paghuna-huna unsaon pag-ampo. Sa laktod pa nga pagka-istorya, kabalo gid ni sila mag-ampo. Apan nga naman, nga nagpatudlo man sila kang Hesus sa pag-ampo. Lord, teach us how to pray. Aron masabtan nato kini mga igsuon, kini nga statement sa mga apostoles. Mubalik kita gamay ngadto sa mga nahiunang mga ebanghelyo nga nahisgutan. Kagahapon, kung inyong nabasa o nadunggan ang atong ebanghelyo, naghisgot kini kang Maria o kang Marta. Nga diin si Jesus nakig-istorya kang Maria o kang Marta, kauban ang mga apostoles. Diha sa ebanghelyo, gipamatud-an ni Jesus that it is choosing the better part or it is choosing the essential, is choosing the better part. Ang labing mahinungdanon mao ang pagpili sa kung unsa ang labing importante. Og diha sa ebanghelyo nagpadayag kini nga ang pagpili sa labing importante mao ang pagpili sa Dios. When we choose God, it means that we want to establish a good relationship with Him. Ug masugdan lamang kini, ug mahitabo lamang kini, pinaagi sa pag-ampo. I think this is the first realization of the apostles. Why they asked Jesus, Lord, teach us how to pray. Gusto nila nga masuod sila sa Dios, kay gusto nila o ilang nakita sa ilang kaugalingon that they have chosen the better part. Ikaduha, musibog kita gamay ngadto sa ebanghelyo miadtong Sabado. Nga diin ang mga tinun-an naghisgot mahitungod sa gahom sa Dios, hilabi na sa pagpangilin sa yawa, pinaagi sa ngalan ni Jesus. Miingon pa sila nga malipayon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Niining ebanghelyo nagpadayag kini nga nahimong mga epektibo diha sa ministeryo o sa ilang ministriya ang mga tinun-an tungod sa ngalan ni Jesus. Ang mga tinun-an nasayod ug mituo nga aduna gayoy espesyal ni ining tawhana. They knew and believed that there must be something special with this person.
Ug sa dihang nakita nila nga si Jesus nga human nagampo, they were thinking that it was his secret weapon why Jesus is so effective in his ministry. The apostles recognized that prayer is essential for them to be more effective in their ministry. Alang kanila, ang pagpangalagad nagsugod diha sa pagampo, matuman sa lihok o matapos sa pagampo. That is why we work hard for God's kingdom, but we need to pray harder for God's kingdom. And this is the reason why the apostles asked Jesus, Lord, teach us how to pray. Aron mamahimo silang mas lig-on, mas epektibo, o mas malahutayon sa ilang pagpangalagad. Ug diha sa Ebanghelyo mga igsuon, nindot kaayo ang tubag ni Jesus kanila. Ang tubag ni Jesus mao ang amahan namo. Ang amahan namo o ang pagtudlo ni Jesus sa amahan namo, wala lamang siya nagtudlo sa mga apostoles mahitungod sa pagampo o ang pagampo. Apan gitudluan usab ni Jesus ang iyang mga apostoles kung kinsa ug unsa nga klase nga Dios ang ilang giampuan. Ang Dios nga gamhanan, mahigugmaon, manggihatagon ug maluluyon. Nagtudlo usab kini diha kanila ug unsa ang pagkinabuhi isip mga sumusunod niya. Sama sa pananglitan, pasaylua ang inyong ang nakasala kaninyo, sama nga ang Dios mipasaylo kaninyo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon nagtudlo kanato sa pagkamahinungdanon sa pagampo diha sa atong kinabuhi. Ang atong ebanghelyo nagtudlo diha kanato nga ang pagampo maoy unang tikang nato sa atong pakigsuod sa Dios. Ug dili lang kini siya mao ang unang tikang aron kita masuod sa Dios. Mauusab kini ang usa ka pamaagi diin atong mas mapalawuman ang pag-ila sa atong Dios. Ang pagampo maoy makapasuod o makapalawom sa atong pag-ila sa Dios. Ug ang pagampo usab maoy maglig-on, magdasig diha kanato sa atong kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo sa atong pagtubag sa tawag diha sa tagsa-tagsa ka mga tawag sa atong kinabuhi. Unsa man ang ato ang estado, trabaho, ministeryo sa atong kinabuhi, ang pagampo mao kini ang maglig-on diha kanato, magdasig kanato diha sa atong kinabuhi. Mga igsuon, nindot kaayo kay ang atong panghinaot nga makikat-on kita sa pagampo. Lord, teach us how to pray.
Kini sa kasamtangang panahon, gitubag sa atong simbahan. Ang atong simbahan nagtudlo sa usa ka maanindot o gamhanan gayud nga pag-ampo. Mao ang pag-ampo sa santos nga rosaryo. Karon nga adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Maria, isip Birhen sa rosaryo. Ug atong masabdan niining adlaw nga kini gipahinungod sa kamahinungdanon sa pag-ampo sa rosaryo. Kung imong balikon lantaw ang history ni adtong October 7, 1571 nga diin gipahinungod ni Pope Pius V ang kadaugan ngadto sa usa ka miraculous battle nga nahitabo didto sa Greece sa Gulf of Lepanto nga diin nakigbatok ang simbahan ug ang entero Europa batok diha sa mga Turks, Ottoman Turks. Tungod kay ang Turks, mao man kini sila ang mga tawo nga nagsugod pagsakop sa Europa. Busa nabati ni Pope Pius IV that it is not just a threat to the state, but also this is a threat to Christianity. Anaa sila diha sa kapiligro. Ug busa niining higayuna, niining adlaw, nagmadaugon ang ilang ekspedisyon batok ngadto sa mga Turks. Ug kana nahimong posible tungod sa pag-ampo sa pangama ni Maria, pinaagi sa pag-ampo sa rosaryo. Nasayod kita mga igsuon nga ang rosaryo dili lang kini siya mahitungod kang Maria. Ang rosaryo naghisgot kini labaw sa tanan, naghisgot kini sa kinabuhi, kasakit, kamatayon, ug pagkabanhaw ni Jesus. Ang pag-ampo sa rosaryo mao kini ang pagpamalandong, paglantaw, pagsulod sa kinabuhi ni Jesus sa pag-ila sa atong Dios, sa pagpalalom sa atong relasyon sa Dios, ug maglig-on kanato sa atong pagtubag sa atong tagsa-tagsa katawag. Mga igsuon, kung mihangyo kita nga tudluan kita sa pag-ampo ang tubag sa simbahan, kung gusto ka makigsuod sa Dios, sugdi sa pag-ampo sa rosaryo. Kung gusto ka nga mas mailhan pa nimo ang atong Dios nga si Jesus ug ang iyang amahan, sugdi sa pag-ampo sa rosaryo. O gusto ka nga malig-on diha sa pagtubag sa imong tawag, diha sa imong pagpuyo sa kinabuhi, sugdi pag-ampo sa rosaryo. Mga igsuon, niining atong santos nga misa, pangayuon nato ang hinabang, ang panabang ni Maria nga atong inahan sa rosaryo, nga pinaagi niya, pinaagi sa pag-ampo sa rosaryo, mas mailhan, mas masuod,
ug mas malawom ang atong relasyon diha sa Dios, ug mas malig-on kita sa atong pagtubag, sa atong tawag diha sa atong langitnong Amahan. Dalaygon ang Dios hangtod sa kahangturan. Amen.